everyone. Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ang laylay ni Mila. Tahan. Dili ka. Di. Oh. Oo ko mga lalaki. Mga sakit ako. Teka, wala ako isala. Wala. Wala ako sa sakit. Lati. Gina. Lati. Dili makatutingog sa babae. Tingog ka to ni Uste nga ako nabati nga. Nangayo pa naman. Sema. Sema. Tugan. Gumag nene. Okay yun yung stay. Bala na. Te! Ikaw ba ka na? Useng! Ikaw ba ka na? Tok ako kaduha sa putahan kung ikaw ka na. Bitok ko ba kaduha? Kung mao si Usting gayon ang nanuta? Bahala na lamang. Bahala na lamang. Ablihan akong dali-dali. Nanag Udeng! Ablihan na ako ang putahan. Bakit ito? Nandaa sa salon? Naghapon ilan? Kung pagbalik ang putahan? Took! Ako patira ko sa araw malagpot ang iyang kamay. Huh? Nanananak ko. Manila. Huh? Kagusting na usap magtingog. Ang ako na ba? Di ba? Paano ka? Dili ako mga sa pultahan pag-usap! Sakit sa akong nahong nga gipatira ni Basing. Di ang mikupot ko siyang til. Pagkakasing na pagkakapangangkasilo nga. Imo pang nalupitan na nga kong kamot sa pagsira ni Puspultahan. Biisay kag yung dako. Biisay. Simo tabangan. Mo na ino kong gitiwasan ko ni mo ang kaya. Basta! Pagi ko! Si Oseng! Minatay ka nagbaklay ni Kwate ako. Pangag sa ilong pagtiwas na sa kwinero. Naunsam ka to. Nakabati kayo dako. Nga may motor nga may abot. O unya, may mitok-tok sa get. Mao gani nga nagdali-dali sa kong dalagan paingon sa get. Ara mga ble. Pero noon sa bang pagkaunsa nagmotor naman lay ako nakita nga mambiya. Sidong Pilipe man tingali kadto. Mao magpurmaha. Nagunsa mo sa dyan din may toyo unta tingali. Pero, wala lang makapaabot. Ikog tingali, kagibiin naman. Ay, pastilan. Balik lang sulod sa mansyon. Wanira to balik ugma kung may nung danong nang galing iyag tuyo. Ay, manlak na kog tiwas sa mga pultahan o mga bintana. Kay ako ra bang usa.
Stilan, dili na kita makasiguro sa manahon karon. Mas maayo nagsipte. Masulod na ka. Um, Ay, naring. Takiyon, makas kakol ba ni mo, ma'am? Ginoo ko ni mo. Ayaw paghisgot niya. Nakinsa man, ma'am? Kisay akong gisgutan nga dili ni mo ipasab. Wala mo kula, gisampet, gawas ginoo. Ayaw na siya hisgote! Kasi ka sa ibang mga mata. Anong nasuko ka man o galit man. Lahi di ay ka og tinuhuan. Pinupisan lamang og tinuhuan lang, ma'am. Lahat ng tinuhuan. Dili ba nga magatuo, magyapon ka og ginoo. Ay, ibang hingoptan na ako niya. Ay, Matod ko! Ayaw na siya hisgote! Ay, masakit kong dunggan! sakit sa akong sampot nga nabundak. Kusgan. Nilamang nalagbot ako. Na naman ka to si Mama Del. Kalit misig na suko. Nga nag-esgot ko sa pangalas. Ginoo. Tang nagtutok ko sa iyang mga mata kaganina. Ingon og sa... Ingon og... Ako sa iyang mga mata nga... Nag... Dili naman lamang unta ko mahigda sa sala. Pero... Nauray, nausa baga ako guna-una. Ato na lamang kumuhigda sa among kwarto ni Maseng. Ay, naunsa naman ni Dinhi, ay. Kalain ba nga ko lang usa din, eh? Kano sa man sa din taon silang tanan mamaula. Hala, ay. Naunsa man in taon si Ma'am Adele nga naglakaw sa hagdanan. Naunsa, kagaan anak niyang tanahon. Kuray, ala, mura man siyang nagalutaw. Akoy, nagalutaw ngayon. Ay, lagi ko. Nagurin ko ang akong mga mata. Ang akong pananaw, pananaw ko ng katong nagalutaw. Malugod ko na. Utan akong balik ni ma'am. Oh, wala na siya sa hagdanan dati. Oh, kadali ko niya nawala. Diya pagani ka to siya sa tunga-tunga sa hagdanan. Kalit naman siya nawala. Ay, naman kini ay. Dili man ta ko adik-adik. Pero kanong lain naman ko ayo kog tinanawan. Muram kog nag-ilos yan. Dili na ko palabot ina. Dili na. Mubarog na ko. Agay. Sukarap man. Nasukarap naman ni noon ko nga mo aksyon takog barog. Kasag-kasag kaya itong impact na ko pagkalagputa ganina na. Garay. Saol magbatang na ko. Mapay sakit-sakit na ning daan. Gisamutan naman hinoan. Paita. Dili na ko ini ay. Mubalik na lang si senyora. Dili na gayad ako. Surrender na gayad ako. Bahala nagdako-dako ka sweldo din eh. Mupawa na gayad ako. Dili na nina ako magwanta din eh ay. Mangupot ko sa sopa be. Aron makabarog kong tarong. Ganito nga sa ako katubangan. Wa ko tuyo ang gibuhat ko kaganina. Dali, kupot na sa akong kamot. Tabangan ti ka sa pagbarog. Ayaw lamang. Makahimo ra ko nga ako ra usa mo barog. Ayaw Bisa lamang. na. Basag ding tabangan ko ikaw na rin. Dali na. Dawata na ang akong kamot nga akong gitunol nimo. Sige. Salamat.
Kabugnaw sa imong palad. Gikabuhi ka, ma'am. Ngano gingon ana magkabugnaw wag Ay! Na, Agay! napabarutan na ka. Manto, ma? Niya, ay, kakuskana niya. Muro ni sigdili pusok sa usa ka tawa. Kapisag ang usa ka lalaki. Dili makaimos pag-alsa nako og ingon ni adto. Gamit lang ang usa niya ka kamot. Agay, makapahibolang. Nang nari. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!